Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Mga igsuon, naa nata sa ikakawhaag usa nga Domingo sulod sa atong tuig sa simbahan o gipahinomduman kita sa pagmatngon kanunay sa atong relasyon ngadto sa Ginoo ug dili ta magsalig. Ang ato usab nga mga pag-ampo isentro nato alang sa atong mga leaders sa atong nasod nga unta magpatalinghog sila kanunay sa mga pagtulun-an nga Diosnon aron maatiman nila ang ato mga katawhan labi na gyud ang mga nanag-antos karon. Ang ato usab nga mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo tungod sa ilang pagsigig pamalit og mga slots sa mga grasya nga ilang gikinahanglan labi na gyud ang maayong panglawas og kalambuan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Nasayod ako sa ilang binuhatan ug hunahuna, ug moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran ug katawhan, manganhi unya sila ug makakita sila sa akong gahom, ug magbutang akong ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila, ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, ug ngadto sa Tubal ug sa Grisya, ug sa mga pulo nga atua sa layo, nga wala makadungog sa akong ngalan, ug makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran. Ug dadon nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuunan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno ug mga kamilyo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid, ang Jerusalem nagingon ang Ginoo. Ihalad kamo nila nga rikanako, ingon nga maghalad ang mga Israelita didto sa templo sa Ginoo, sa ilang halad nga pagkaon, sinulod sa limpyong sudlanan. Himuon kong mga pari ug mga Levita ang uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, o gisangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, o gisangyaw ang maayong balita. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, o gisangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato, ug ang kamatinudanon sa Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan.
lakaw kamo sa tibuok kalibutan. O gisangyaw ang mayong balita. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Ebreo. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga diyutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlungon kaniya. Kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug latuson ang tanan nga iyang gisagop ingon nga anak. Antusa ang pagkastigo kaninyo ingon nga kinigikan sa inyong amahan. Kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang nga dili anak. May anak bagod nga dili kasiguhon sa iyang amahan? Kung kasiguhon kita, makasubo kini kanato, inay makalipay. Apan sa kaulahian, kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinaw. Busa ituboy ang nahuyhoy ninyong mga kamot, o liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subaya ninyo ang tulid nga mga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundili mamaayo hinuon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausag kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, jutay rabay maluwas? Si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga mag-ingon, Sir, ablihi in taon ang pultahan. Mutubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kung taga diin kamo. Unya mutubag usab kamo, mikaon og
miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan motubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako, kamong mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy o pagkagot sa inyong ngipon, inigkakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, o kang Jacob, o sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tao nga mga bot, gikan sa sidlakan o sa kasadpan, o gikan sa amihanan o habagatan, nga motambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna, ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot sa ning pangutana sa usa ka sumusunod ni Kristo, ningon siya, "Jutay rabay maluwas?" Wa man siya mingon, "Daghan ba ang maluwas?" Unsa may tubag ani? Ningon si Kristo, dili daghan, dili sa jutay, dipindis paningkamot. Nya ningon dayon siya, daghan rabang mosulay sa pagsulod sa ganghaan sa langit nga sigpit kaayo, nya dili makasulod. Unsa may nakapahimong sigpit sa ganghaan sa langit mga igsoon, dili gina siya literal nga sigpit kanang pitos ba. Unsa may nakapapitos ana, ang atong mga karga. Karga ba? Daghan kita gipas-an, ug unsa may atong gipas-an kasagaran, mga sala. Lingiyay mong tupad, napilaron kabuk imong sa. Ang di mo lingi, di kasulod sa langit. Lingi ba imong tupad, napilaron kabuk imong sa. Oy, siging pamakak, siging kalaway, siging puyo-puyo, siging panikas, siging premarital sex sa mga batanon, siging kabit-kabit, siging pangawat, siging pangurakot, siging panaot, siging pamatay anang bata sud sa tiyan, pinaagig abortion, siging palaygit, siging inom anang mga pills, siging usab anang hinimos Ginoo, mga colors buhok, mga kilay, mga pilok, mga kuko, mga colors now, hasta pang genital organ, usbon pa, perting daghana ginatugsa. Unsa man ang sala, mahitabo ng sala, mataghigayon nga mosupak ta sa sugo sa Ginoo. Kada ginato supak sa iyang kabubuton sa ana siya. Sala gina. Munang ang atong amahanamo nag-ingon gyud matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kada nato supak sala na. Usahay ang atong anlag sala kana manong dili sala. Langlitan ron imong anak gadagandagan unya nadagma hapakon hinuon. Ngunong kasikag dagan. Gibawal din as Ginoo ang pagdagan. Daghan magsigig jogging diha. Nadagma lang. Pakol manon. Lingaw kay imong mga anak, siging dagandagan sa inyo, ambak-ambak naman, hangtod na tukmod ang imong flat screen nga TV nga gitungtong sa lamisa, nahog, nabuak, gilatos ang bata. Sa din na. Nga lingaw raman to silang dagandagan. Di ba? Lingaw mga kito dito sa LA, natod pas video, kato sila si Anhing Tantoko, sige mga itong kanta og I will survive. Naura man ko ng lingaw agad. Nabuak lang TV, pero dili to sala. Ang sala kanang imong pagpanghapak,
kanang imong kasuko, kanang imong kahangol sa kwarta. O na kanang kwarta, makabuang gina. Nya unsa man aron dili ta mailad sa kwarta. Mayo kay bright kay mo. Ihurot nagpalit og slot. Mao na ang sugo ni Kristo parting kwarta, ingon siya ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Nya kinsa may kabos karon dinhi sa atong katilingban sa Compostela? Ang simbahan. Mao bitang na maligya tag slot kaning Grace o kaning PSSP. Kay nagkinahanglan ta og kwarta, kabos. Nya ikaw nga naa dihay extra, pananglitan na kay 200, 100 raman ang atong slot. Unsa may imong buhaton? Ibilin ang 100, ipalit og slot ang 100. Nya kay naa man kay 1,000. Ibilin ang 500, palit ang 500 og slot. Nya kay naa man kay 10,000. Di lang nato ingnon 100%. Ang gusto ni Kristo 100% bang ihantag? Ay lang, 50% lang. Naman kay 10,000, ibilin ang 5,000, ipalit og slot ang 5,000. Nya kay naman kay 100,000. Wala kay 100,000 karon. Ay pamata. Kanang na ay 100,000 nga di gyud mo palit og slot, di mo kasod sa langit. Sigpit ang langit para ninyo kay daghan kay mong kwarta pero di ninyo ipanghatag. Apare ako dana kana atong pultahan, lapad man gina. Kana atong pultahan ba? Lapad kay na. Sige. Magbutang tag usa ka tawo diha atong pasudlon, ikarga nato kanang tanang lingkurana na as gawas. Atong ikawit niya, nya pasudlon nato siya nang pultahan. Kanang tanang lingkuranan as gawas ba, hikta na tong pisi, ato ikawit niya, nya atong pasudlon, kasod siya. Dili, mahimo ng sigpit, tungod siyang bagahe, pero iyan ang kuhaon, maglakaw siya diha, nga way da, aparte luagaw Daghan kay attachment, na-attach sa bana, na-attach sa asawa, na-attach sa kabit, na-attach sa cellphone, na-attach sa laptop, na-attach sa internet, pari, attach kolekta, na-attach parokya. Dadon ani mo tanan ngadto sa langit nandi ka kasod mo na ingos Kristo biyai ang tanan, biyai gid ang tanan. Sakit ni siya. Mao ni ang gitawag sa second reading isip pasumbingay kastigo sa Ginoo. Unsa may kastigo sa Ginoo? Ang iyang pag-ingon biyai ang tanan. Dumti ang imong kaugalingon, dumti ang imong mama ug papa, imong igsuon tungod kanako. Sakit kay na, mura sad nagkastigo. Pero maura na kastigo nga kung atong sundon, makalipay nato. That's why, biyain ang imong bana. Higugmaa si Kristo, labaw sa imong bana. Sunda si Kristo, ayaw sunda ang imong bana. Kung sa may mahitabo, magsigi kag higugma sa imong bana. Tungod kay gisugo kang Kristo, higugmaa ang imong bana sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ka mamatay. Maminaw na ka, mingon ka, yes Lord, abot ang imong bana, porting hubuga, gilamparo day ka. Mingon day ka, sa kasakit o sa kalipay. Ana, niya gikuha sa bana ang imong kwarta kay iyang isugal, mingon ka sa kahamugaway o sa kapitos. Niya kay imong bana ni suyok man gadag sundang na bad trip, gitigbas man ka, mingon ka hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. O di jud ka mo atras nganuman. Nganuman, nagsunod man kas Ginoo. Wa man ka magsunod sa imong bana, kay nagsunod pa kas imong bana, makigpatay ka. Di ba? Kakuha na mo? Sige, lingya ko no imong tupad. Yung na, musugod na kagpalit og slot. Yung na ko no, 50% lang sa imo karong kwarta nga naani mo, 50%. Unya wa kay kwarta, nya ako pa wa man ko'y kwarta, estudyante man ko, pangitag kwarta, pangawat. Pangawat. Nya kinsa may imong kawatan, ayaw ng laing tao kay makasa man kana. Kawati ang imong kaugalingon. Pananglitan, gusto unta ka musakay og motor padung sa eskwelahan,
5 ka adlaw, balik-balik, napo kasakay sa motor. Kawati, ayaw nagsakay, paglakaw na lang. Kapuya sa dana, kasakit sa dana, mauna na ang kastigo nga makapanindot sa imong kinabuhi. Nya pila may imong masi, 20-20 man to, napo ka 20, pila naman? 200. O di kapalit kag duha ka slots. Unya, wa pagyud ka kapangawat ang imo rang kaugalingon ang imong gikastigo. Mo nay gitawag og sacrificial offering. Mo nay gibuhat ni Kristo. Giluwas ta niya pinaagi sa pagkawat sa iyang kalipay ug sa iyang kahamugaway ug sa iya mismong kinabuhi. Gikawat niya, namatay siya para nato. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, tinuod nga kawatan. Sige, lingi imong tupad, ingna mangawat na ta. Ingna ba? Ingna mangawat na ta. Kamong sigig inom og Red Horse, kawati ang inyong kaugalingon, ay namog inom og Red Horse, nya kanang inyong budget, ipalit og slot. Kamong mga sigig sugal anang manok, ayaw namog sugal sa manok, kawati ng inyong para isugal, o nya ipalit og slot. Kamong sigig pamalit anang inyong mga bag-ong sinina, bag-ong mga sandals o uban pa diha, unsay urog, palit yon. Ayaw na, kawati na na, ipalit na lang nag-slot. Pero ayaw pangawat sa imong isig katao. Karon nabali man ang atong gikawatan, ang atong isig katao. Sa dinagko lang kawat, nay, hearing sa flood control ay sikat kaayo. Sa una, kadto na sang BICAM report nga mga blanco. Unya ra ba, ang nakaapan, magsigi na sila. Na sila'y balaod, anti-graft and corruption, pero ang ila rasang gamitan, kadto rasang ilang kontras politika. Balayan ang graft and corruption nga pwede kang ma-impeach. Kinsa raman sa ilang gisigihan og duki-duki kadto sang 125 million nga confidential fund sa Vice President. Unya di ang kadto daing mga billions sa laing opisina, labi na gyud sa office sa presidente, sa Congress, sa Senate, naman sa sila confidential funds. Wa lagi to duki-duki wa sa kato didtoy questionable nga mga transactions. Ayun lamog tubag. Nakaroon, flood control. Flood control. O, naaman na yung mga role gyapon. Anti-corruption. Ala, nasulti na sa Pangulo. Mauna, na ay nagbinuang, na ay bigbinuang, na ay ghost na, sikat kairo na usa ka pamilya nga, pobre kunos una. Karon gaparid ang iya mga sakyanan nga mga mahalon kaayo. Nya nagsugod kuno na matod pa niya sa interview sa dihang nakatransaksyon siya sa DPWH. Diha gid kuno gasugod ang breakthrough sa ila kunong sa una maglisod pa kuno siya ibayad sa tuition fee sa iyang anak. Mangutkot pa siya siyang pero karon kuno thanks be to God. Sige na lang siya pili og mga nindot nga sakyanan kada niya sulti. Mura siya Ginoo nga let there be light and light comes. Unsay iyang mauyunan nga sakyanan mapalit na niya tungod sa iyang transaksyon sa DPWH. Ambot og unsa kato. Natanawa lang niyo social media. Nya unsay gibuhat karon? Ni-react ang kumilik akong nabastian. Ingon ding kumilik basin og kining mga illegal nga transaksyon sa flood control kaning nangurakot nga mga contractors basig nagsuporta ni og mga kandidato. Gidili ra ba na sa atong omnibus election code nga mudawat og mga suborno or suporta para sa candidacy gikan sa mga known nga mga kurakot. Ilan na sang gi-review. Naa na sad sila gipinpoint mga tulo kuno kabuok kontra gyapos politika. Susihan na lang tong tanan. Naadyo kayo wa mo dawat og suporta nila diha. Basig na. Bisan ka din ni simbahan, dawat man ganita. Di man sana ko isulti. Bahala na mo diha. Maobitan ng slat-slat ang ato aron why patas tanan ba? Patas.
Basig nagpaabot mo nga akong isulti, gikan ni Mr. So-and-so, 10 million, gikan ni Mr. So-and-so, 100 pesos, gikan ni So-and-so, 1,000. Dili ko ingon ana mga igsoon. Og mopalit mog slot, ilista ng inyong ngan didto, ibutang ang inyong telephone number kung mahimo, pero dili na nato dinhi isangyaw. Ngano man, sa mata sa Ginoo, ang nihatag og usa ka slot og ang nipalit og 1 million ka slots, parihara nagbalyo. Kay mao man ay imong gugmas Ginoo. Mao man ay imong offering. Di ba ang slot? Naman to'y atong gimining sa slot. Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure. Treasure in heaven. Nga, ma-measure dahil ng sacrifice. Basig gaan kay nimo ang 10,000. Bugat kaayo sa imong silingan ang 100. Paghatag, pagpalit niyog slot, imong gipalit 10,000. Gaan kay na nimo sinsiyoran animo kay bilyonaryo ka. Nya kadtong imong silingan nga nag-drive lag tricycad ni palit og slot worth 100. Kinsa may mas dako ninyog sakripisyo? Pariha sa byuda, nihatag siyag 2 ka centavos ngadto sa templo, pero mao na lang dito iyang nahibiling kwarta para ipalit og pagkaon. Kinsa may mas dako nilag sakripisyo? Katong nang hatag og tag 10,000, tag 100,000 nga 10% sa ilang income, o kadtong byuda nga 100% sa iyang kwarta iyang gihatag? Mao na anha tasok don sa Ginoo sa slot, sacrifice. How much sacrifice you engaged? Nya ang gugma, masukod ay ng gugma di ay. Masukod na. Oy, love has no measure. If you want to measure love, unsaon man pag-measure? Use no measure. Muna giingon sa usa ka pari nga kung nadunggan, the measure of love, the measure of loving is to love without measure. Sabot ba mo ana? Bitim tong measure. Na. Nya karon ato mong i-update sa atong love ha, sa atong slot. Ang atong slot karon, ang atong grace, ang atong halin niabot nag 44,375 ka slots, na pay 655,625 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge, nakadawat na sa tag 148 ka 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Nya katong atong slot para dinhi sa atong ongoing nga mga purchases, mga repairs and constructions dinhi sa atong Compostela Parish, katong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, ang atong halin niabot nag 6,221 ka slots, na apay 93,779 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya do na sad ni siya 162 slot challenge, equivalent sa number of years sa atong parokya, tag 16,200. Pito na sad ka 162 slot challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit nato og slot. Salamat kaayo. Nya unsa na may atong gigamitan aning atong slot sa kaning PSSP. Pipila lang ka mga update. Ang ato yung total nga nadawat sa PSSP in the amount of pesos is 622,197.09 pesos. Nya ang atong gigamitan na malitag equipments, mga appliance, furnitures and fixtures, sama aning atong TV monitor, mga fire extinguishers, mga electric fans, mga beds dito sa among higdaanan, cabinet, ana nya naasad tay gi-repair nga atong sound system, ni worth na siya og mga 411,692. Dako-dako na siya. Nya ang mga salary sa atong nagtrabaho dinhi mga 35,000
kapin nya ang dito sa cemetery ato man gitrabaho ron gitiwas na to itong mga nitso nasa dito 37,000 na ang atong na-spent 190 nya dinhi sa mga cleaning materials natong gipamalit kaning tanan dihang gipang limpyo nato sa palibot og sa sulod ni gasto sad na siya og 65,696 nya sa atong contractor nga nagsugod nagtrabaho dire nasa tay partial nga 100,000 ni total og 649,597 and 41 pesos. So napatay deficit nga 27,432. Nya din man nagikuha dito sa ato ng kolekta. Kolekta ba? Nihog ba mos kolekta? Liningi ay dayon. Narabay ni reklamo nako dinhi nga usas atong kolektora hapit kuno siya maumod diha na kung anong hapit man ka maumod ter ingon din siya bugat kayong sibot pa der karon pa jud ko kasuway pa der nga ni bugat ang sibot nya hapit ko maumod nako murag bati man ang atilimad-on ter nga ni bugat ang sibot insya ngano man nako pasabot sinsiyo mo'y gihog. Ingon sa tungusan nitubag sa dana na ato mga kolektora dia gamiting mamaya to nitubag sa usan sa mura maganigi pamaulan akong diri pader kanang sigigda na sa uban diha mga tiwasuno naman sa taon na mura kuno siya gipamaulan oy maluoy sad mo sa atong kolektora aron dili maumod aron dili pamaulan ayaw nang sinsiyo kay bugat na masamay may ihog papel. Pangita mo diyan papel kanang sinsiyo dadala na sa inyo. Ang papel mo ihog aron ang magtaghoy-taghoy diri sila nya puno ba puno tan-aw nya magtaghoy-taghoy. Kasi kanang dili kayo puno wa gani katunga pero gasang kiig gaana. Bugat ba yan na? Mao na ayaw gyud siguro ang imong kaugalingon. Matod pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, pagpapanton gyud pag-antos para sa kaayuhan sa uban. Dili kay imong gamiton ang balaod sa Ginoo or balaod sa tao para sa imong kaayuhan nya dauton nimo ang uban. Hastagon ning akong humili na may ning sulti nako nga naa ko noy naggamit aning akong humili nga gi atake niya ang iyang kaatbang sa politika. Nakadungog ba mo ana? Nakadungog mo? Naama ko na sa social media. Wa mo kadungog nga naay politician nga ningon tanawas padersyano nag-ingon nga kamong mga kurap mauwaw sad mo oy sige magpuyo anang balay naman gibyo man dito sige magpuyo anang dagkong balay mga nindot nga sakyanan unya mga kinurakot di ay nya ningon kuno dayon to maong politician kay naman na iyang jingle sa pagpangumpanya mao ni ang gisulting padersyano og di gini siya mamakak muna kanang akong kaatbang mao nay gipasabot amot mao ba toy gisulti ato mao nay gipasabot ni padersyano di gina mamakak sa padersyano amot og mao ba tong pagkasultiha kay ipakita man ko nako di man may kaila ana pagsulti atong nagpakita nako ba di man may kaila ana nya ako sa nang i-declare ninyo mga igsuon wa gyud politician nga niingon ako pader kanang imong humili ako nang gamiton ha kay atakihon ko ning akong kaatbang ug musulti si ana moingon jud ko may raon tag ikay atakihon wa kay batasan kanang akong humili para na natong tanan reminder na natong tanan kanang pulong sa Ginoo para na sa tanan ug ang balaod nato sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan para na sa tanan. No one is above the law. Mao na ilang giingon. Tanan gyud subject ana. Kung moingon kung kamong mga kurakot, kamong mga daw, sige mong pahimos anang inyong balay nga nindot kaayo, higda-higda mo anang inyong balay nga wa gyud to, samtang ang inyong silingan gisanapas tubig kay wa nay kaagias tubig kay inyong gikural. Moingon gani ko ana, di ko magpasabot nga taga Compostela rana. Ni ase taga dinhi. Kamong magsigig parking anang mga daan nga huot na nung kay itong parkinganan, di na hinunta kaagi ang mga sakyanan kay inyog yung parkingan, inyog yung butangan sa inyong tindahan, ngano sa inyong ilapas karsada, wa na magpasabot nga dinhi ranas Compostela, ni asa dinhi.
Tuas na dito sa Liloan, tuas na Cebu City, tuas na sa Mandawi, Lapu-Lapu og tibuok Pilipinas. Mga hangol kaayo og lugar hasta karsada, parkingan. Nana magidi as kilid. Gabi ay gida ako dito ni Kap, ako lang ni mentionon ha, nanghid masag ko niya. Si Kap Joel ba? Kinyo atong kaila mo niya? Awa mo kaila? Meeting ni minister niya ingon siya, "Pader na ako ipakita nimo diri aring kilid sa inyo man gipa-exit diha ang daan padong diha sa ilang Brad Imon na lugar. Di ba mo exit man ta diha?" Nya niingon si Kap Joel, "Ipakita nako nimo Pader, machok diri kay naay na nag-alis dan." Nya unsaon man ni nato Pader? O didto mi kuyog mi Brad Imon og uban pa didto nan-aw mi gabi eh. Diha na ba kilid? O kinsa ninyo diha na diha? Insa imong pa-exiton diri Pader nindot man pero inigabot dinhi tuwi man eh nya nilapas naman ni sobra 1 meter ang mga structures dire mahuot yun parkingan pa diri mga motor skilid nganong inyo man ang gibuhat kay wa mo maghuna-huna sa atong katilingban nako Kap ug unsay imong buhaton mo support ra gyud ko nya pag uli nako diri nako bahala mo na mag-away mo diri. May magtaga-kompostila ko. Ngayon, Kap, basta pa rin nananghid na ko ni mo, ako, okay kayo. Lakaw rin ko din. Ako, bahala mo diya. Ayaw, huwat taoy nga mag-away-away, tatungod anang atong pagpangilog anang mga lugar sa publiko. Kamong mga individual nga nangilog anang lugar sa publiko, tungod sa inyong tindahan, tungod sa inyong motor, tungod sa inyong panginabuhi, please, hunungan na makapasigpit na sa ganghaan sa langit. Bagahin na ninyo. Tangtangan na tanan, ibalhin ang inyong parking. Niya man ko nakitaan din nga na nagparking karon wa na. Praise the Lord. Ato silang pakpakan. Na ako'y nakitaan ana, di lang ko musulti. Pero naagi uban pertig yung gahia. Sige lang, ato nila nang iampo, manindog ta. Tanan, nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo, iyang anak, mabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa dalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nga banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, si Kristo nag-antos ug nagpakamatay alang sa atong kaluwasan. Busa, malaumon kitang muduol sa Amahan ug moingon, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo og mulambo matag adlaw diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan, kanunay mahuna-hunaon sa ilang katungdanan, sa mapaubsa ng lugmatuuhong pag-alagad sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawong nga pag-ila kang Hesus, makaangkon ug hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan ug sa mga gipanudlo sa simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on magmanggihatagon sa ilang kagalingon ug mosanong sa tawag sa pagkapari o pagkareliyoso, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo.
nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mangrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga nabiktima sa trahedya sa hinanaling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay nga walay tagtungod nga muhipos kanila, makadangat sa langit ng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. O Dios, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo, maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo,
apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristung among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo nga tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dulay ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sanctify me, body of
Ampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma, tultuli o agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagsulod sa langit. Ang ato lang buhaton, maningkamot ta pagsulod sa sigpit nga ganghaan. Biyaan nato ang tanang mga sala. Mga igsoon, atong pasalamatan ang atong mga nialagad karon, ang atong PIMAG, Dihas Gawas, ang atong mga barangay tanod, barangay officials, ang atong mga parish personnel, ang atong lectors, salmista, ang atong mga usherates, love offering assistants, ang atong IT, sacristans, ang atong nihimo sa pag-awit karon, ang atong visiting group, ang Divine Paraclete Choir, o ang nihimo sa formal offerings karong misaha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Chris and Mrs. Sol de la Piedra and family. Atong hatagan silang tanan sa masipang pakpak. Salamat kayo. Nya ato sang pasalamatan ang namalit na tugslat sa makausapa ang atong Grace nahalina na tag 44,375 na apay 655,625 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 70 slot challenge nga tag 7,148 na sad ang atong nadawat. Mo ni ang atong itiwas og bayad sa ato ditong obligasyon sa pagtukod sa kumbinto dito sa atong previous parish. Unya ang atong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC para sa atong ongoing dinhing mga projects, 6,221 na ang atong halin, nya naapay 93,779 ka slots nga available. Nya nag-negative ta og 27,400, bali ko ani 270 ka slots ang atong negative. So paspasin ninyo palit karon ha, kay ugma mo order nako sa katong ato dihang hilifan para mo kuha-kuhaan ning atong kaalimuot. Hinon kaning buntag di pa am kay ni alimuot, pero alimuot na sa gamay. So atong pakpakan ang namalit natog mga slots. Salamat kayo. Sa atong sementeryo, nanay mga habwaonon dito, na nasa pipila nga ni-coordinate na nato, pero napay daghan nga wala pa mo coordinate. Kamong naay gipanglubong dito sa 2019 o 2020, palihog coordinate na sa atong opisina kay mga habwaonon na to sila. Nya kung dili mo action ana karong first week of September, ato na nang habwaon without your presence. Nya atong ibalhin sa atong mga common nga bond chambers. Kunya diha sa atong parking diri sa palibot, wa nam tay parking dinho to na mas luyo, dako na atong parking diha, atong gihawanag maayo. Nya hatag lang mo og love offering para sa inyong kanini ang support sa pag-maintain sa atong mga parking areas. Nangandoy pa ta nga ato nang maspalto, na maraig ta sa ato dinhing LGU, basin pa nanay action ana kay murag positive man kaayo sila, basin pag matabang-tabangan nga maspalto diha ang pipila ka portions para dili kay ta malapok. Ato lang sang iampo ang ilang maayong pagdumala dinhi sa atong lungsod. Unya ang kaning exit diri dapita liko ngadto hangyoon lang sana nato mga parking diha dapita sa may gawas diha sa ato dinhing compound nga
walang gyud mo parking unta bisag mga motor. Nya atong suportahan ang cleansing drive sa ato dinhing barangay, poblasyon, aron nga di kay ta ma-traffic kay di man ikalimod ubay-ubay gid tang manimba, praise the Lord, pero inig in ug out sa ato mga sakyanan medyo mohuot sad tungod kay napay naka-clog up sa ato mga agianan. Ato lang ang iyampo nga magtinabangay ta. Nya sa inyong love offering kana yung gugma ninyo has pagsuporta sa atong parokya. Ato sa diayng suportahan o giampo sunod Domingo na ay pagahimuon ang atong probinsya sa Sugbo nga pasundayag sa pagtuo, magprosesyon ang tanang mga parokya sa ilang mga santos, pinanguluhan sa mga LGUs gikan sa Kapitolyo ngadto padong sa Plaza Independencia. Alas 2 sa hapon magsugod nya alas 5 didto ang santos nga misa. Mo nay pag-culminate sa selebrasyon sa 456 nga anibersaryo sa atong probinsya. Gipanguluhan na sa atong talahorong gobernador Pam Baricuatro. Nya kita dinhi ato na sang gi-arrange ang atong karo, ang atong santos si San Tiago, pinanguluhan sa ato dihang mayor sa atong LGU mag-prosesyon mo apiltas prosesyon didto. So atong yampo maayong panahon kay talagsaon kay na murag first time pa na nahitabo tingali sa atong probinsya nga ang tanang santos nya mohatag pagid sila ang probinsya og mura og seed money para maggamit-gamit pag andam sa mga kuan nya. Of course, suportahan po na sa LGU pero nasa sila ipalusot nga budget og part na sa tourism industry nato sa atong probinsya. So magprosesyon niya na dito mga balaan kay ignaong ang atong kofradiya maoy mukuyog. Siguro alam ninyo kamong mukuyog nga taas-taas pamug hangin, taas mog stamina. Kay mudagan ra ba nag 5 to 7 hours nga barog, lakaw, basig adto ra mo makuyapan gahasol-hasol la mo didto. Ay lamog at-ahat kamo mga minus kay stamina no, basig adto ra ta magtinabangay na ta hinuon ninyo didto. Hasol pang gobernador ninyo. Magampo ta ha sa maayong pagkuan. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.